Mga hinigong mag-igsoon niya tapad nato karon si Brad April Yap de la Piña. Kay diha mo ko'y namatay nga kauban ako sa buhat dito sa City Hall sa Talisay, Cebu. Unya sa dihang kimisahan as pare, ang pare nagwalay ningon man siya nga sa katapusan sa atong mga adlaw sa kalibutan irog matubaw na tas Ginoo matud pa niya ang Ginoo di kuno mangutana og magbase o siya itong relihiyon. Kanidugang pa ang pare ningon siya nga ang basihan sa Ginoo matud pa niya kung nagkapagaong batas gigutom, nagkapainom batas giuhaw, nagabisti batas mga hubo, nagalima batas masakiton ug nakaduaw batas mga bilangko. Brad April Yap de la Piña unsa may imong ikapaambit nining Wallace pare nga di na makuno basihan ang relihiyon. Inuhukom sa Ginoo na to. Palihog ko. Nindot yung pangutana niya, pugnit mo ang wali sa mas presider mong pare sa Mohon Talisay City. Ang Diyos nasayod naman sa tanan. Nasayod sa heart and mind sa tao, tanang mga buhat. Kunya, tinuod na nga, why Diyos nga mangutana sa kalag? Why mangutana? Pero, understood na daan nga Katoliko ang namatay. Kanya kay pare ko yung misa. Tato pa, misas pare. Kay ako man na iskandalo din yung misa na Katoliko namatay. Kanya, ang punto, kay kita ni mga buhay ng kalibutan na kining kita ni hibaw mga impierno ta mga purgatorio sa langit. Kita ni sa samtang buhay pa ta. Kita ni hibaw sa binuhatan. So ang Ginoo ni hibaw na dagay Diyos ko na, ang labing kamana na sa Mateo 12:25, heart and mind, hibaw siya. Buhat 15, buhat 24. So, gidirektar ito sa pare nga, ang Diyos din na mungutana, tinauna, din na mungutana kay, hibaw ko siya, kung mungutana siya, di sa Diyos. Salmo 69:5, ako ang Diyos na hibaw sa inyong binuhatan. So, oto yan ang ditso sa kuan ang pare sa mga kining pagtabang magpagkaos sa kabos kanang magpainugbog ng tubig sa insun matubos ni Kristo sa Matthew 10:42 kadtong tawo nagpainugbog ng tubig sa insun kadaw to ganti si GQ may nagpalit inugbog ng tubig makadaw sa ganti sino kay namnas Matthew 10:42 pero wala la ang pare lang wala sa doktrinal nga pasingit sa pagwali niya wala sa doktrinal kay uban mo tong pare nga nagwali iya tong singitan nga ang si Jesus Christ may mukom sa tanang mga tao one single bitunos ang mismong amahan ang tanang paghukom gitugyan niya sana so si Kristo mo nukom kay mamtay namatay ang hukom unya founder ko na sa Roman Catholic Jesus Christ understand na daan iya yun ito pamugata pero patay naman Brad Rivas Kunis kay ang patay di na angay maghinulsol so may usanan sa patay nga Roma City patay naman muna ang ato lang buhaton nga iambo na to ang matay sama ni Sergador kung principal sa Soberano matay mo naging charges sa December 10, 2025 pag December 6, personal ako siya kadto silang Soberano awang iwalihan, bitsingan o after 2 days, 3 days, patay siya niyuyangor sa di mo siya kasulti na so muna buhat sa kaluoy so muna ikuwas para buhat sa kaluoy pagkabos pero ang pare wala mo singit sa mga pagtulungan naranas Catholic defenders kita mga doktrinal unya parehago na may mga defender brad RCB nga dili mo gani mo for example kanang gaday literal ingon ko kanang gaday literal unya ang nagbarog na wa man na mo sanction sa Simple Cebu original God is always God kanatay iba piki na so na sa mga safety nga imong idol basta live di sa mingon nga piki pero kung dili live mingon sa piki na kanto ba ang pare mingon na sa adjust siya pero sa Pablo style
birada to uning imong idol si Juan Bautista. Lucas 3:18-19. Ang gobernador yang giwalihan ang yung igsoon sa buong gobernador nagpuyo-puyo. Seneta mo ni Juan Bautista. Ipreso niya putlan diyo. Muna nga dili basta-basta ang San Pablo style, Juan Bautista style o ni Jesus Christ. Ngora na yung debatidor sa Biblia. San Pablo, Jesus Christ. Kung may prueba si San Pablo, debatidor. Nasa Buhat 17, 2, versículo 17. O si Cristo, debatidor sa Marcos 8, si Mateo 4, ang yawa ko yung nagigibate ni Jesus Christ. So nara na to ang mga stricto sa mga doktrina na pila ka para yung stricto sa mga pagtulunan. Kato nagbisa sa Monterrey City, with due respect, dili ito siya mga pastoral approach siya. Pastoral approach. O, yan yung mga style nga na mga San Pedro style ba? Kadang sa mga mga apostoles, buwan na evangelista style. Kuwari ka Pablo, ni kinsa pa ng apostoles nga isog, Santiago, isog nga na amo na mga banggitan niyo, mamubo ng kinabuhi sad kay ang yawa mo anak man na sa mga tawo instrumento sa mga dautan patay para munong pag naganap sa kamatuoran. Wala to ikatubag Brad RCB Ray Bascones ang usa sa mga kining San Agustin si Iblis sa Cebu. Salamat kay Brad Efren Yap Pilipina. Nindot kayo kay imong gisgutan ang kinabuhi ni Senior San Agustin sa Hippo. Sa ako nahibawan nga kini si Senior San Agustin 11 pa yang edad ipa-eskwela man na sa dito sa Africa sa iyang ginikanan kay ang iyang amahan usa man to ka ug sa atong panahon karon municipal councilor. Unya gani apit na to 10 minutes sa tulaning mubon. Ang iyang amahan nga si Patricios diha gyud to na converter sa iyang deathbed sa iyang pagtinga-tinga na biyaan niya ang iyang pagtulunan nga dili tinuko ni Kristo wala masubay sa pagtulunan sa Dios mao to si Patricios ang iyang amahan unya pag-edad niya 17 si San Agustin naulipon sa maayong natong mga kalipay sa kalibutan. Unya sa nag-edad na siya 31 dito na malandong siya sa bukid. Unya pagbalik niya itawag siya atong babae nga moy inahan ni Adjudatos. Katos Adjudatos mo toy anak ni San Agustin nga wala mo gito siya makasal. Puyo-puyo lang. Live-in siya og na libro ng ingon nga 15 ka tuig na libro ka ingon nga 17 ka tuig pero 15 ka tuig itong live-in si Senior San Agustin. Kung itawag si San Agustin nga sa inahan ni Adjudatos ningon siya itawag Agustin. Nahinomdom ba bagan ako si San Agustin tanaw sa mong gubayog ningon yes nahinomdom ko nimo pero ang imong Agustin nga nahibawan sa una di na mao karon ay Agustin karon bag-o na. Moto nga bilang may sibilanon, niuli siya sa ilahang pinuyanan sa Africa. Kanang matay naman si Santa Monica. Kay una matong namatay ang amahan si Patricios. Si Santa Monica mo ulahi. Pero si Santa Monica, huwag ito bundag luhod. Mausap ang kasing-kasing sa iyang anak. Gani, moto paguli ni San Agustin sa ila, ipabaligya niya ang iyang kabilin sa iyang kinikanan o ang mga halin sa mga kaptangan iyang ipanghatag sa mga kabus. Unya ang gibilin katuloy iyang balay sa iyang kinikanan. O gihimo to niyang formation house, diin natukod niya ang kanang gitawag og OSA, Order of St. Augustine. Muna ningon si San Agustin nga Ginoo, dugay ko nahibaw kanimo nga naa ka. Dugay sa kong nahigugma kanimo. Muna nga ang mamalando ni San Agustin ningon gud siya nga quit. we have left the dream of sin and are ready to walk the divine commandments of God. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga hindi kong mag-igsoon, salamat kayo sa inyong pagtanaw na to sa ato ang
record karon kay gikan mi sa Bible study diri sa San Jose sa Mount Carmel Parish, Cebu City. Simple original.